Ah, so mo to siya. Welcome. Welcome. Mo na siya. Welcome. Actually karon kay kadlawon man karon ug gigutom pa ko upo ko nabusog ato akong gikaong sandwich na ako special karon na kaning video ha special ni karong adlaw kaya more pagdawat na ko ani sa mailbox ba dawa. Tada! Japan Crate. Japan Crate. Kanang video kay kuan ni kanang murag kuan kini siya kunuhay kanang taste test. Ug unsa kalami ang naasulod ani. Kay sa tinuod lang wa ko kabuloon sa sulod ani. Ilara kong ni order ko ani then sudlan nilang box ug musikon sa nga candy nga gikan sa Japan and then akong tilawan og lami ba or dili pero di man ko arte so lami jud ni tanan. So nakasil pa jud ni siya. Abrihan nato ni karon. Abrihan nato ni. Okay. Mo ni listahan. Sa ug unsay naa diri sulod sa crate sa box. So, sugdan nato. Ang una, alauna. Cheetos Kyuso soy sauce. Be, tilawan na to, be. Bahog tuyo. Atong tilawan. Lami siya. Wakoy paki, basta lami. Ug makita mo ani, palit mo ani kay lami ni siya, ha? So move on ta sa sunod. Sa sunod ani. Muni sunod. Umakamon mayonnaise. The umami flavor of Japanese mayonnaise is popular among Japanese snacks. Okay? It's time. Tilawan na ni nako. Mayonnaise. Yan ni siya murag kuan, murag cheese curls. Murag sudag lami oy. Murag di man siya snack, murag man sudan. Murag sudag lami pero lami jud siya. Okay, so move on sa sunod. Kani. Nakabutang dari kay Bonchi rice snack. Crisp and fresh. Soy sauce. Japanese soy sauce flavor. Made from quality rice. Sudan gihapon ni sudan. Di ni siya snack. Sudan. Giatay ng chichirya nila. Puros man sudan. Manihapon na lang ko ani kay rice man eh. Tilawan be. Mura siya rice ug tuyo ug lami. So mo na siya sunod. Bon. Mura chocolate yun eh. Hindi rin ba ganag chocolate yun pero for the sake of this video I'm gonna eat it. So, kanon ako na eh. Na-biscuit sa sulod.
Uy, lami. Ang sunod kay kuan. Muna siya. Ang nakabutang kay kuan. Calpis. Taste like nothing else. Feel refreshed anytime, anywhere. Kuyawa. Ang Calpis White Peach Drink. Kuyawa. March is the season. Pakikapoy in English. Tilawan. Cheers. Basta mo siya lamig juice. More to. Okay, sunod. Susunod! Muna sunod. Strawberry Daifuku. Basta ang nakabutang nito kay muna siya mochi. So, tilawan na to be. Loh, gawa niyo. Lami as feeling nakatilaw ka to. That food tastes like heaven. Okay. Move on ta sa next one. Ang sunod. Panda Melon Pandoro. Mo ni siya panda ni siya panda. Brrrah. So, mo to siya. Panda nga biskwit. Mura siya biskwit. Nga itong pangbata. Nakinumnong ko itong lamia. Itong kinder pa ko ba? Ang next. Kay... Uy, rice gyapon siya. Soba meshi. Tilawan tabi. So, yung lamia eh. Muna siya, ako nang ipakita ninyo kung saan siya. So, unsay lami. Lami ato niya kay mura siya kuan. Mura siya kakilaw kag pansit kanton din. Imong gibangag si suning ba? Wa na mo giluto. Kaya ang sunod. Wow, sabot unsa ni siya. Tilawan. Okay. Sunod. Longest chocolate in Japan. Pero tilawan na to ilang longest chocolate. Atong tilawan. Unsay lami. So, muna siya ako ang second to the last na pagkaon nga akong tilawan. Red or white? Red. Chocolate cookies. Yeah. Delicioso. Okay, so chocolate man akong gitilawan kaniha. Tilawan po na ko ang vanilla. So, man siya vanilla cookie. Nagikan sa Japan. Nga mahal kayo, pistig yatay, gakalas-kalas ako kwarta. Lami siya. So, ato na itong pinaka-last. Last but not the least. Kuyawa ni Woy. Mozzarella.
Oh. Ako yawa. Kuyawa. Sumuni siya. Tilawan ako ni kay anak na siya, anak. Then pag abri na gipikas. Na siya mura green. Marijuana dagoy ni or unsa ba ni siya? Okay, lamig siya. Okay, mura to siya kay. Okay raman. Hindi mo ko choosy pagkaon. Lamig man tanan. Huwag man ko ning ugmaot. So mo to kong review karon sa Japan Crate. And diara ko to bang ako ang show. May tag mag-enjoy mo karon. So sa Facebook karon ni ma-upload, like lang mo, comment mo masigunsa. Okay, pakisin yung comment basta og nalingaw mo. Palihog og comment sa ubos nga nalingaw mo kay malipay jud kay ko mobasa sa inyong comment kanang mga comment misig mapo ra kabuk ni comment sus tagsa-tagsaon jud ako nagbasa tagsa-tagsaon og reply tagsa-tagsa og like kay inana naka-special ako mga viewers maski mapo ra mo kabuok it means a lot to me, you know so more to siya.